Buto-buto sa arma sa sitio Mangal, Punta Inganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nagkuhaan og video sa usa ka residente sa condotel sa Dapit. Kasungian sa luna magitumbok nga hinungdan. Si Luan meron din na adunay live report. May. Yeslan, wala hinuoy na kalas o naangol atol sa maong hitabo. Busa nagtuo ang Lapu-Lapu City Police nga pagpang-intimidate lang o pagpanghulga ang tumong niini. Dili maklaro kung kinsa ang mga nalambigit niini. Sa awahing bahin sa video, makita nga haduol kini sa condotel ug sa laing property diin adunay guardhouse sa usa ka establishmento. Uban ang mobile patrol unit sa Police Station 2 gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang dapit na hitabuan. Wala kami tuguti sa mga gwardya nga makasulod sa dapit na hitabuan. Apan ang usa sa mga gwardya nga duty niadtong Biyernes sa hapon, miingon nga igo lang silang gisugo sa management sa pagtangtang sa barikada nga giingong gibutang sa mga claimant sa luna apan kalit lang silang gipamusil. Isog man kay sila ma'am niya. Murag bati kuno kayo kung amo kuno ipugos og tangtang. Nao kuno magkadinuguay jud kuno. Maayo na lang kay way ni usa kanila ang nangaangol. Nagsige nila pusil nya. Giparakrak nila may sa mua. May gina nga na shot mi sa ilaw. Naratol mi may nagtuong migdimi ka uli sa amo. Apan lahi ang bersyon sa banayng Daitol nga usa sa mga claimant sa luna. Matod ni Potensyana Monching Daitol, sila ang kalit lang nga gisung sa mga armadong tao ug gipamusil. Maayo na lang usab kay nakaambak sila sa dagat busa way naigo kanila. Abi na mo nga among barikid may ilang gubon, ma'am. Sus ni attack man sila diri namo, ma'am. Diri kanang among kuan diha kanang gate. Pag attack nila nagan mi. Ya, dayon ila man gipamusil. Gipakita pa nila ang mga agi sa bala sa nahitabong buto-buto sa armas niadtong Biyernes sa hapon. May bala pa nga nagungot sa sanga sa kahoy haduol sa ilang mga balay. Ang kasungian sa luna, padayon pang giresolbar sa korte. Apan nakapakita ang banayng Daitol og mga dokumento sa City Hall nga nagpakita nga ang gitukuran sa guardhouse sa establishmento sakop sa Barangay Road. Apan sila nga mga residente sa dapit, dili tugutang makaagi kay matud pa iya kini sa usa ka pribadong establishmento. Dili na ablihan ang gate kay ang Salvidson ilang gisiradan. 7 ka hektarya hapit ang Salvidson nagtuyok. Nya ang Yuta Homestead public land na 20 meters Salvidson. Hinungdan nga gikinahanglan silang mamidpid sa dagat aron makagawas og sud. Tungod kay gidid-an ang mga residente sa sitio Mangal nga makagamit sa Barangay Road kini na lang floating dock ang ilang gigamit aron makahatod kuha og tubig ug mga pagkaon ug lisod kaayo alang kanila ilabi na kung dagko ang bawd o baka taob. Samtang atol sa investigasyon sa mga sakop sa Police Station 2, nakuha ang usa ka improvised dynamite ug duha ka empty shell sa 9mm. Apan way matumbok ang mga pulis nga responsable sa hitabo. Both parties ma'am amo nang gi-assist kung gusto sila mo file og kaso, kung kinsay agrabyado nila amo nang i-assist ug naapod sila mga private lawyer para ma-file nila ang kaso. Lan sa pagkakutlo ning balita, padayon pang gi-consolidate sa lokal nga kagamhanan ang mga dokumento aron masuta nga ang kini nga guardhouse nasulod bagayod sa Barangay Road. Kini human gikatahong mi-intervene na ang DILG. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa muluwat og pamahayag ang management sa naasoy establishmento. Lan? Daghang salamat, Luan May Rondina.